Sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 94.5 K5 News FM Calripo, 100.9 K5 News FM Rojas City, 88.7 K5 News FM Iloilo City, 103.9 K5 News FM Bacolod City, 97.7 K5 News FM Dumaguete City, 103.1 K5 News FM Tacloban, 107.1 K5 News FM Olongapo City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. Sa Cagayan de Oro, 89.3 K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News
FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon ng estasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa kanato sa D3 Bio. Ang D3 adunay VCO, ang VCO nga adunay vitamin D3. Isibog ang inyong mga orasan, oras alas 6:00. Live mula sa bulwagang balita ng K5 News FM. K5 News FM. Narito na ang mga nagbabagang mga balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX500 Morning Newscast. Aniyan ang mga uluhan sa atong mga balita. Saktong 1348 gitawag ni sumwa nga napa ni sunog diri sa BERGAYA upper Balunsari. Uluhan sa balita lokal, 50,000 pesos nga estimated DAMYOS nga nasunog nga natigayon sa BERGAYA, KAMAMAN-AN, CDO kagahapon. Dugang uluhan sa balita lokal, Philippine Orthopedic Association giaghat ang mga nag-antos sa arthritis nga pahimudsan ang programa sa PHILHEALTH. CHO services back to normal na human sa PILIAY. Dugang uluhan sa balita lokal, NHCP namahayag nga angay dumdumon ang KALIG-ON sa KATAWHAN sa pag-KAB-OT sa Liberation Day. Dinita sa uluhan sa balita regional, LOLA PATAY human NASUNOG ang GIPUY-AN nga balay niini sa AKLAN. Samtang PNP giaghat ang mga bago na pili nga opisyal sa Antique sa pakusgan nga kahapsay og kalinaw sa syudad. Uluhan sa balita national, Senator-elect Rodante Marcoleta misaad nga moalagad sa katawhan nga adunay integridad. Samtang PBBM nanawagan sa Alliance for New Philippines nga dili huna-hunaon ang politika ug magpadayon sa pagserbisyo alang sa katawhang Pilipino. Dinita sa mga uluhan sa balitang international, training ship sa Mexican Navy may bangga sa Brooklyn Bridge. ICC Chief Prosecutors gi-imbestigaran sa aligasyon nga sexual misconduct. Uluhan sa balita sports, Rick Rabi, una Pilipino sulod sa 20 katuig nga nakaabot sa summit sa Mount Everest. Uluhan sa balita showbiz, performance video sa Kunabini nag-trending. Sa atong balitang kakaiba, Jollibee paper bag story trending sa social media. Mga uluhan sa mga balita hatod kanato sa D3 Bio nga mapalit sa klinika D Alternativa Medicina and Wellness Center. Ang detalye nyo mabati uman sa pahinumdum sa pipila ka minuto. Please stand by. DTX500 Morning Newscast. Morning Newscast. Oh my God! Ang dami kong rashes at pimples! Pimples at rashes? DTX500 mo na yan. DTX500. Ito ay may antimicrobial property na nakatutulong sa pagtanggal at paggaling ng pimples at rashes. DTX500. Highly recommended ng mga eksperto. DTX500. Mabibili sa mga butika. DTX500. Ako si Rochelle. Ang akong bugas-bugas miabot na sa akong likod. Painom sa akong mama og DTX500. Duha lang ka kapsula at sulod sa tulo ka semana. Nawala jud dayon ang akong bugas-bugas. The best jud og epektibo ang DTX500. DTX500. Mabili sa mga butika. DTX500. Ako si Alex, nagka-UTI jud ko. Sakit ipangihi og ako pod nga puson sakit. Ipatay ko sa akong misis og DTX500 tulo ka capsules sa buntag, tulo pod ka capsules sa gabi. Simana lang nawala jud ang sakit. Og nibalik sa normal ang akong pagpangihi. Epektibo jud kayo ang DTX500. DTX500. Mabili sa mga butika. DTX500 Morning Newscast. Morning Newscast. Mga K5 adlaw karong Lunes, Mayo 19, tuig 2025. Ako ang inyong tigbalita K5 Sai Elivera o karon sa mga detalye sa mga balita hatod kanato
sa D3 Bayo sa Samaad Dalira Makaayo. Una sa detalye sa balitang lokal. Balitang lokal. Naog daw ang usa ka balay sa Purok, Bergaya, Barangay KAMAMAN-AN, ning dakbayan sa Cagayan de Oro kagahapon ala-1 sa hapon. Gibanaban ng 50,000 pesos ang structural damage sa maong balay. Matod pa ni FO1 Jim Salce nga gideklarang fire out ang sunog alas 2:36 sa hapon. Dugtong pa niini nga nagtinabangay ang mga residente sa pagpano sa kalayo pinaagi sa water bucket relay. Hinungdan nga wala rami katay ang kalayo sa pipila ka mga panimalay. Nasayran usab nga ang kalayo nagsugod sa kwarto ni Marvin Rivera. Diin na aduna pa kini mga wala pa na validate ang PCSO winning tickets. Walay na report nga nasamdan kung namatay sa maong insidente o padayon ang investigasyon sa hinungdan sa maong sunog. Atong paminaw na pamahayag ni FO1 Salce. So pag-abot na while proceeding ni Gary, ilan po dang caller na extinguish na daw. Pero upon arrival, kita naman mga minimal na kalayo. So, kuhan na yung diretso, standard operating procedure na pamugat na kuhan. Nakauna naman itong Gaisano volunteer. Si FO1 Jim Salce. Dugang pa sa detalye sa balitang lokal. GIAGHAT sa Philippine Orthopedic Association ang mga nag-antos sa arthritis nga pahimudslan ang programa sa PhilHealth. Matod pa ni Philippine Orthopedic Association President Jack Pimentel nga angay magpatanaw sa pinakahigala nga orthopedic surgeon aron nga masuta kung gikinahanglan ba nga magpaopera kon rehabilitation lamang. Gidayeg usab niini ang Z benefits ilabi na ang selected orthopedic implants atong paminaw ng pamahayag ni Pimentel. We know that there are many Filipinos suffering from arthritis. Diba? Kung mga arthritis, knee, makikita mo yung mga lola natin, bakang, galakaw-lakaw, ANTOS lang ang sakit. Diba? So, because they do not know. Si Philippine Orthopedic Association President Jacques Pimentel. Samtang sa laing bahin, back to normal na ang CHO services human sa PILIAY. Kini ang gipahibalo ni City Health Office Head Rachel Dilia sa publiko. Tipik sa mga serbisyo ang immunization sa mga bata, lakip na ang dental ug libreng tambal. Atong paminaw ng pamahayag ni Delia. After the election, no, na tuan go back gyapon kita, balik kita sa atong mga usual nga mga servisyo din sa atong health center gikan sa panghatag na mga. Antipik sa pamahayag ni City Health Office Head Rachel Dilia. Katapos ang detalye sa balitang lokal, namahayag ang NHCP nga angay dumdumon ang KALIG-ON sa katawhan sa pag-KAB-OT sa Liberation Day. Matod pa ni National Historical Commission of the Philippines Head Professor Regalado Jose nga nang hinaot siya nga maghatag inspirasyon ang maong kasaulugan. Dumduman nga gipahigayon ang exhibit sa City Museum dungan sa 80th Liberation Day kagahapon. Atong paminaw pamahayag ni Jose. 80 years may seem distant, but in the hearts of those who lived through the Second World War, the memories remain raw and enduring. The milestone we commemorate this year is not only a chapter in history, it is among the final moments we share with the dwindling number of survivors who bore witness to a time of profound sorrow and heroism. Si National Historical Commission of the Philippines Head, Professor Regalado Jose. Oras mga K5, alas 6:11 o karon dinita sa detalye sa Balitang Regional. Balitang Regional. Gikan sa K5 News FM Kalibo, Lola, patay, human nasunog ang GIPUY-AN nga balay niini sa AKLAN. Sa detalye K5 Leonard Viray, K5 mo. Patay ang isang babaeng senior citizen matapos na matrap sa nasusunog na bahay sa may barangay Tugas, Makato, AKLAN bandang alas 8 ng gabi nitong Mayo 16.
Kinilala ang biktimang si Purisima Dolores, isang PWD at residente ng nabanggit na lugar. Ayon sa impormasyon, nanonood ng telebisyon sa kabilang bahay ang kapatid ng biktima bago nangyari ang sunog. Nagulat na lamang siya nang may pumutok sa loob ng bahay at doon na nila nakita na nilalamon na ng apoy ang nasabing bahay. Sinubukan pa umanong pasukin ng kapatid ng biktima ang bahay, ngunit hindi nito kinaya dahil sa malakas na ang apoy at sobrang init. Samantala, sa panayam kay FO1 Jason Rivera ng Makato BFP, umabot sa 150,000 pesos ang naiwang danyos ng nasabing sunog. Balita Regional mula dito sa probinsya ng AKLAN. Ako si K5 Leonard Viray para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. Dinita sa K5 Antique, PNP giaghat ang mga bagong napili nga opisyal sa Antique nga pakusgan ang kahapsay ug kalinaw sa syudad. Sa detalye K5 Jojen Murillo, K5 mo. Hinimok ng Antique Provincial Police Office ang mga bagong halal na opisyal, gayon din ang komunidad na patuloy na suportahan ang mga pagsisikap na mapanatili ang kapayapaan at kaayusan. Sinabi ni Colonel Leros Peña, APPO Director sa isang press conference noong Biyernes ng tagumpay ng national and local election ay resulta ng pagtutulungan at dedikasyon ng Philippine National Police, Commission on Elections at iba pang ahensya nagpapatupad ng batas sa aktibong suporta at pakikipagtulungan ng mga kandidato at komunidad. Sinabi ni Peña ng halalan sa lalawigan ay isinigawa sa maayos na paraan mula sa paghahanda hanggang sa pagpapatupad ng komprehensibong seguridad, estratehiya at programa. Sinabi niya na ang lalawigan ay walang naitalang paglabag sa election gun ban mula sa 4,300 checkpoints mula noong Enero 12 hanggang Mayo 12. Sinabi ng APPO Director ng kanilang Oplan Katok operations laban sa loose firearms ay nagambag din sa mapayapang halalan. Nagresulta ito sa pagsuko ng 5 baril na nasa ilalim ng safekeeping ng pulisya. Nagsilbi rin ang APPO ng 7 search warrant at nakumpiska ang 17 pang loose firearms. Balita mula sa probinsya ng Antique, K5 Jojen Kabatingan Murillo. Para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Pilipinas, ang kampiyon na istasyon, K5 News FM. Oras alas 6:14 o karon dinita sa detalye sa Balitang Nasyonal. Balitang Nasyonal. Balitang Nasyonal. Giproklamar isip Senador si Rodante Marcoleta niato nga Mayo 17 sa Comelec, misa kini nga moalaga sa katawhang Pilipino nga may integridad. Apan nasaway siya kaniadto tungod sa iyang kontrobersyal nga pamahayag nga ang West Philippine Sea gingong buhat-buhat lamang sa Pilipinas bisan pa sa tensyon tali sa nasod o sa China. Bisan pa sa maong isyo, naningkamot kini nga mapakita ang tinuod niya nga pagserbisyo sa Senado. Atong paminaw na pamahayag ni Marcoleta. Mga minamahal kong mga kababayan, sa ngalan po ng aking pamilya, ako'y taus-puso pong nagpapasalamat sa natatanging pagtitiwala na ipinagkaloob ninyo sa akin at sa pagkakataong makapaglingkod bilang isang senador ng ating bansa. Ang tagumpay si Senador Rodante Marcoleta. Samtang sa laing bahin sa Balitang Nasyonal, bisan o dili kayo malipayon sa resulta sa eleksyon, nanawagan si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga sakop sa Alliance for a New Philippines nga dili hunahunahon ang politika o ga magpadayon ang pagtrabaho alang sa kaayuhan sa nasod. Gibutyag kini ni Marcos atol sa Thanksgiving party milabay nga adlaw. Dugang paniini nga panahon na aron nga ipakita ang panaghiusa ingon man determinasyon sa pagserbisyo alang sa kaayuhan sa katawhang Pilipino. Atong paminaw ng pamahayag ni PBBM. Salamat po sa inyo lahat. I know you all work very hard. We all wish we had better results, but you know, we live to fight another day. And now it's time, I think, to put all the politics. Si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Oras alas 6:16 o karon dinita sa detalye sa Balitang International. Balitang International.
Ubay-ubay ang na-damage sa training ship nga gi-operate sa Mexican Navy nga gibuild niadtong 1982 sa Bilbao, Spain. Human mibangga sa Brooklyn Bridge atol sa Osaka promotional tour sa New York City. Nabangga ang Q-Watimo sa Brooklyn Bridge samtang naglawig kini sa East River. Naigo sa ilawom nga bahin sa taytayan ang mga palo sa barko. Hinungdan nga nahugno kini og miresulta sa daghang mga samad sa mga sakay nga mga crew. Hisayran nga ang Q-Watimo nakahatag og serbisyo isip training vessel sa naval cadets o nakabisita na kini sa daghang ports worldwide. Sa pagkakaroon, nagpadayon pa ang investigasyon sa maong insidente. Samtang sa lain bahin usab sa balitang international, may kanaog sa iyang pesto si Chief Prosecutor Karim Khan sa International Criminal Court kan ICC. Kinitungod sa nagpadayon ng investigasyon, bato kaniya may kalabutan sa aligasyon sa sexual misconduct. Si Khan may nangulo sa pipila ka dagkong kaso sa ICC. Lakip na ang investigasyon sa ilang mga kasong krimen, crime against humanity. Oras alas 6:18 sa atong pagbalik ang mga detalye sa balitang sports. Rekrabe, unang Pilipino sulod sa 20 katuig nga nakaabot sa summit sa Mount Everest. Ulungan sa balitang showbiz, performance video sa BINI nag-trending. Sa balitang kakaiba, Jollibee paper bag story trending sa social media. Alas sa detalye sa atong pagbalik, human sa pahinumdum, please stand by. DTX500 Morning Newscast. Morning Newscast. DTX500. Ako si Danny, na-diagnose nga na ay fatty liver. Nadunggan ko nga nindo ang DTX500 sa atay. Ug gisuwayan ko sa pagtumar. Duha ka kapsula matag adlaw. Sa sulod sa usa ka bulan, balik sa normal ko ang atay. Epektibo ang DTX500. DTX500. Mabali sa mga butika. DTX500. Ako si Janice. Okay kayo maman ako menstruation din gaspat-spat lang. Hinay kaayo. Ipatay ko sa kong banao. DTX500 kito capsule a day. Maintain lang na ako. Pag-regular na akong menstruation, salamat kayo sa DTX500. DTX500. Mabali sa mga butika. DTX500. Morning Newscast. Morning Newscast. Oras mga K5 alas 6:19. Detalye hatod kanato sa klinika D3 Bio for better metabolism. O karon din ita sa detalye sa balitang sport. Balitang sports. Giila si Rick Rabe, isip unang Pilipino nga nakaabot sa summit sa Mount Everest sulod sa duha ka dekada. Opisyal nga gipahibalo sa iyang asawa nga si Eileen ang kalampusan ni Rabe sa alas 7:15 sa buntag oras sa Nepal niadtong adlong Huwebes, Mayo 15. Ang Mount Everest nga giila nga pinakataas nga bukid sa tibuok kalibutan, diin na ilang bukid nga lisod sa kaon, ilabi na sa kakulangon sa oxygen sa taas nga altitude. Hisayran mga K5 nga si Rabe, lumada nga taga Cotabato City, ang ikaunom nga Pilipino nga malampusong nakaabot sa summit sa Everest. O karon dirita sa detalye sa balitang showbiz. Balitang entertainment. Nag-trending gilayon sa social media ang performance video sa P-pop girl group nga BINI alang sa ilang bag-ong single nga Zero Pressure nga gipagawas niya atong Biyernes, Mayo 16. Sulod sa 3 ka oras lamang mga ka-K5, nakaangkon dayon kini og halos 130,000 ka views sa YouTube nga nagpamatuod sa padayong pagsaka sa kasikatan sa nasampit nga grupo. Sa pagkakaroon, anaa sa Dubai ang BINI alang sa sunod nga chapter sa ilang BINIverse World Tour nga nagdala sa ilang musika sa international stage. O karon dirita sa balitang kakaiba. Balitang Extra Special. Balitang Extra Special. Nakaani og daghang reaksyon
sensasyon mga ka-K5, ang Jollibee paper bag story nga nagtrending sa social media sa dili pa lang dugay. Kiniuman gi-share sa usa ka inahan ang iyang traumatic experience samtang kini anaa sa hospital. Nag-labor sulod sa 16 hours og mabati ang kasakit niini sa kada 5 ka minuto. Matod pa sa inahan nga maayo ang batasan sa nurses o gami assist kaniya gawas lamang sa mga doktor nga nasuko tungod nagpagawas kini sa iyang gibati nga kasakit samtang nagbati. Walay gipagawas nga istorya ang maong inahan mga ka-K5. Bisan pa man nga gipahigda kini sa hugaw nga delivery bed nga puno sa dugo gikan sa laing tawo. Gi-videohan usab kini sa usa sa 10 students nga anaa sa delivery room nga walay pananghid kaniya. Nanganak ang maong babae mga K5 nga walay bisan kortina nga makahatag og tambon og makapahilo na sa iyang pag-utong. Dugtong pani ini nga gibalik lamang ang iyang gigamit nga diaper human gikuha ang iyang hugaw og wala man lang kini gitrapuhan. Usa sa mga gikahadlokan sa maong inahan mga K5 ang gibutyag sa nurse nga maligo og pagsanong mogamit og bugnaw nga tubig human nga nanganak tungod wala matudpay hot water nga available sa maong hospital. Tungod sa pagtuo nga basin mamatay kini kung dili init ang tubig nga iyang gamiton sa paghugas sa iyang lawas. Tungod sa maong experience mga ka-K5, misumbong usab ang maong inahan sa iyang bana apan giingnan lamang siya mga ka-K5 og okay lang yan tapos naman na. Speechless ang mga girls. Wala man lang naglantaw sa iyang mata ingon man walay comfort nga nahitabo gikan sa bana mga ka-K5. Sa sunod nga adlaw mga K5 sa pagbalik sa maong lalaki sa hospital, nagdala kini og paper bag sa Jollibee. OMG. Og malagi maong gibati og kalipay ang maong babae og miingon nga hala love, sarap niyan. Ay, nag-expect ang maong inahan. Upon mga K5, gitubag lamang siya sa iyang bana nga sorry love, sa akin lang to. Gutom na kasi talaga ako. Alam mo naman, napuyat din ako. Naghihintay sa'yo. May libre naman na hospital food dyan. Yan na lang sa'yo. Lesson learned, mga ka-K5. Mamili ta og partner nga mo alagad sa ato bisan mga comforting words lang mga K5. Okay na kaayo na pero kiningina ni nga ba na ina lang oy may pag mag-single na lang ko for life. Okay, syempre, shoutout sa mga hospital nurses and doctors diha, no? Imbes nga kamoy una mo comfort sa mga nag-labor nga mga mommies. Kamo na may nuhi. Naguna-una o pasakit silang kasing-kasing. Ay, mauna ni karon. Bitaw, no? Dili na sa kauluhan, no? Apil po din is lokal. Di na mag-mention. Pero, gawas lang na sa mga maayo po ng mga batasan nga mga nurses o mga doctors, mga K5. Labi na sa mga public hospitals. Ingnon ra ka, hala ka, unsa man na, mao magiday mong gibati, day. Na, mao na ni karon. Oras mga K5, alas 6:25 sa buntag. Inyo nabati ang detalye sa DTX500 Morning Newscast. Subli adlaw karong Lunes, Mayo 22, 2025. Atos ang i-greet mga K5 ang walay puas nga pagsuporta. Ilabi na sa Sandigan Family diya sa may Manuel Vega, Barangay Konsolasyon, Cagayan de Oro City. O nga syempre, dili po nato kalimtan mga K5 usa sa ato mga supporter si Sir Pedro Limos Nero mga K5 nga perme galantaw sa atong live program sa K5 News FM Cagayan de Oro City. O syempre, ubay-ubay ato mga viewers karong buntaga mga K5. Ang number 1 nga ako nakita dinhi nga naglantaw sa atong Facebook Live. Walay lain kundi walay pabor-pabor ang akong mama, si Mama Yundi Elievera. O syempre si Ing Butingting diya sa may City Halls
Pangalan ang Opol, Misamis Oriental. O syempre si Sir Angelito Palarion, si Sir Jason De La Cruz Alcanera. O syempre si Sir Richard Gallardo diya sa may Zone 2 Barangay Carmen, Cagayan de Oro City. O syempre yadong igreet si Marie Aniap o si Rosemary Gallardo. O syempre si Angelito Palarion nga nagpaminaw og naglantaw pod sa ato ang Facebook Live gikan diha sa may Camiguin Island. Shout out Dania taga Medina naminaw sa K5, si Libet Castillo og Teresa Maghinay. Og good morning si shout out birthday greetings Harvey. Ayo, happy birthday sa akong pag-umangkon nga si kining Harvey Alvarez. Happy birthday! Nag-celebrate na ni sila kagahapon mga K5. Happy birthday, Harvey! Og unta pa dayon ang imuhang achievement sa school. Og support lang si Tita always. O syempre si K5 Jonathan Sabanal, si Ma'am Melissa Alaba Yosores nga nagtanaw sa atoa, si Ma'am Janith Gidokos, maayong buntag diha sa imo ma'am. Og syempre sa mga taga-Hingoog City, si Beloves Nakuna Mendres nga nagtanaw sa atoa, si Sir Deo John Obrigoso, si Cherry May. Oh, good morning Idol K Fersay. Shout out sa Kalaanan. Og syempre ha, mga taxi drivers diya sa kamay sa may Lostri Store nga nag-ali diya mga K5, sa mga naminaw pod nga mga minibus, nga mga drivers mga K5 nga naminaw sa K5 News FM Cagayan de Oro City. Daghang salamat sa inyo mga K5 sa pagsuporta sa K5 News FM Cagayan de Oro City. Og syempre si Direto Kalimtan, si Sir Rowell Sons kay magmahay ra bini siya daily i-shout out. Og si Hilario Cervantes Raut Junior, si Angie Tumampok syempre na minaw pod sa to. Boy minaw sa to mga K5 sa DTX500 Morning Newscast. Shout out daw diya sa may barangay Makabalan o sa akong anak og sa Bana Kamulo og si Kuwate. Salamat. Shout out mo daw ni Sir Rowell San, si Dexter Abraganda Ayata diri lang sa Bagong Dalan sa barangay Konsolasyon. Og ang miapa si Berchan Bandivas Alombre nga naglantaw sa ato karon mga K5. Og gawas lamang sa ato mga texters karong nga buntaga no nga nagtanaw sa ato mga K5 ag naminaw sa radyo. Oh, kusog kayo ang K5 FM sa Golden Heritage. Si Joy Acosta, pasalamat ni Congressman Attorney Lorden Swan sa iyang pagbalik. Oga, syempre, daghang salamat sa mga sulit nga tigpaminaw sa K5 News FM. Dogang greetings mga K5 unya sa Fora de los Pueblos Kauban si K5 Kabayan SM Noel Kabayan Noel Isin mga ka-K5 ang nagbabalik. Na-overwhelmed. Ako na lamang si K5 Sai Elievera para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko o Kalingawan sa Cagayan de Oro. 89.3 K5 News FM. Biotic, katabang sa pagpatay sa kagaw nga